ato, dili gid ato. Dawaton ang kamatuoran. Oh, lagi. Pero maghugilat sa taon na ay siya makadawat sa kamatuoran. Ngayon patag kini ang akong suliran. Guys, kata-kata sa dikaron kaway lingaw garis bay. Marupan ko ngayon sa magkuha og bulanghoy. Ato si Zanggi. Kuha andas ni Agi. Kay mo ito nang basag na. Mapas ni Mariano. Gahapon kaning una-una mag-uli si Mariano kag gisapot lagi pod kay agi lang YouTube. Daot lagi nagguba dali ba pod lalim. Sa isa og si Mariano. Nagkaroy jud kan may morjo na hugno agi lang kalibutan. Grabe gid ang singos. Hilak-hilak ko sa isa. Hilak-hilak sa isa. Luoy lagi luoyin sa mga mamansi pagbuot sa Ginoo. Guys, murag dawa. Da. Ikawa, murag dawa gamong to guys. Mao na karon kantahan na man namang WhatsApp. Ng-email nila ag taga Google. Gikan sila gilang monetization. Katong ilang account nga ay sa Anlixian vlog. Na-disable na to. Di na to pwede gamitin. Gaba na. Ug ila to nga uploadan kay kuan man. Wa man gapoy advertise. Mo nang himo nila magbago. Grabe gid ang nuod ang isa og ni Mariano. Nagtakong silang duha, nagatubang, naghuhilak jud. Arga jud nuod kay hilak ra pug apil sa katagang kasing-kasing. Dar. Wala ko mo ba na isa kay ara katukaron. Dara ko sa pa naghuwat. Sa init pod. Sa matukaron na pa ko simbako. Dara ko taman sa sapa. Diyan sa ngwatan dari. Diyan mao lagi to guys. Agalang account lagi ni Aisa nagba. Naluoy ko Aisa og listed jud kay halak tungod ko sakit gud ang kasing-kasing jud. Tanan lang duha. Ila putong giantosan lagi. Sige ba sila upload kada adlaw kada gabi mag-edit nga na mag-vlog sila kada adlaw, upload din kahapon. Diyan nagba ra. Ila man nang i-play agalang kaugaling ng video. Atos YouTube. Di man ay po din ang ingana nga i-play na mo imong kaugalingong video sa YouTube. Diyan to ka mag-heart, mag-comment nga na di day pwede. O day po to usa sa hinungdan nga nagba. Kaya dadto man sila sa YouTube. Mo tan-aw sa mga nag-comment adto dapat sa kuan. YouTube Studio.
Adto ra ka dito mag-heart, mag-comment. At sila kay di man, ato man sa YouTube. Ako pwede nga na pagkusahay. Nga, mag-play ko sa ara pang stop. Ato kumukomment nga na. Nga na pagkun. Sa isa ng lood na. Ara na ganda pang lood na isa. Hindi ko rin siya mo vlog. Ako lagi to ang magitambagan sa isa. Napag-vlogger na mag-outro. Karong, paano ba napad siya mahay mo ba? Napay mo paabot mo hon nga. Kuan mamiso. Tabagan sig mga to. Mag-ingnan nga. Si Promi manggali aduga sa pan si Zakado na monetize pila pa bud ka tuig. Sa ako po dugay pud ko. 2019 pa mo ko naghimo og kanang account unsa na monetize ako 2020 na. Sa bud ka tuig. Sa mo to gabi gitabangan ni Promi. Naghimo si Promi og laing account. Agilang channel karon guys gimo ani Promi og bago. Kuara guys agilang account. Ay and Mariano Family. Mga nagilang bagong channel ni Aisa. I-subscribe lamang pa din dyan guys. Kaya luoy po. Naguhilak na baga dyan. Luoy dyan ko. Mura dyan nuhog lang kalibutan. Kay, basin gali pag ganing ang mga account. Ini ka og ma. Wamit kay ba og magaba na pad ni kay. Kani naging pag YouTube. Wa pad ni kuan kasiguraduan. Ginuora gadyan na hibaw. Ginuora nagbuot. Di dyan mahibaw nagpanahon. Anda, kasi ay sa arap mga duwaza, nataas pa ng diskurso lang karon noon. Mga tayo nung kurarig ko aron, awang. Karon ako sa pa, nagpabilin. Ay, ang lazuan naman na dito, itukad. Parang kapoy man ko. Nipahuwag lagi ko, kay, sa gunsunod kang atake lagi. Dabaw. Karon sunod buwan, check up na po na he. Ani konsulta sang doktora lagi. Nganong kuan. Sige atake. Magpa alili siguro ko og tambaw. Kay wala ko muudon siguro ng tambawa. Sa una nagpapuli ang pugog tambal sa una. Sa una lang man katong inamahang tambala, lamiktal. Muntingan. Hala po itong tambawa lagi. Tag 50 kami nag-usawan sa 3 times a day. Nandawa ko dito'y trabaho. Di na makaya. Mau tapag uli na dress ball. Ingan na po ko ang doktora nga. Balik lang mo ko sa kuan dok. Kanang na pinubarbital. Ingan na po ko. Mutong ibalik na pa nagpinubarbital. Uy. Teres Mariana, nabot na. Nanda? Ako ba? Sibag. Sibag imurag. Hunawon ko, muhunaw siya ko. Ay an Mariano. Subscribe laban ninyo pod guys sa kay luoy hilak na ba na? Kay di ba ta pod lalim? Sus gajud. Na impure man. Anda, o karaman kay na maghapon. Dagha pa may chance. Nagkakaroon pa na Ginoo. Impas akong kukuda gani dinakop-dakop sa baboy. Libang-libang ligig na ang ganjas baboy. Okay guys, tana. May marag nagkutay, nagkamakuto-kuto. Adaw nito kalimtig. Subscribe sa Agilang channel. Ay an Mariano Family. Ang sa lagi nila ay sakay at taot sila sa YouTube magi-comment. O magi-heart. Mo na Ginoo, giingog. Ang dili gyud ato. Dawaton ang kamatuoran. Oh, lagi. Pero maghuhilat sa taon na ay siya makadawat sa kamatuoran. Ngayon patag kini ang akong suliran. Mao ni siling demonyo. Grabe din ning hanga. Kuha hinog. Nagkuha ko. Kanang hinog dapat to. Uy, ni siling demonyo. Kari hinog na rin. Hala, mahangan makari ang tudlo. Ya. Siling demonyo. Mutanam ko na sa bahay. Ano na doon ha? Kapakun ka na hon. Ang ibinhi. Magbahin ta. Haring makod. Ay, sa kabuk. Amin na lang gagmay kay pughad. Wa mo'y baboy sa inyong silong. Wa nem kit-kit sa igit nga ni pilit sa naong ni Janjan.
Karon pa ko kamata. Gani ha, pag naman nag-edit, naglami itong tug, aram sa kapusa. Itauro ko sigdaanan. Kita ka na, itauro ko na eh. Itauro ko sigdaanan. Wala sa kapusa. Diya, pamata na ha ka, ngit-ngit na. Diya, isang kakabulang huy. Ya. Manay kuha ng mga isa gani ha, bulang huy, dapay kalamay. Ang iparis. Diya. Mugrit day ko, happy birthday ni Mama Miguel Aying. Happy birthday, ma. Hinat man tagaan pa kag taas ka kinabuhi sa Ginoo unza. Tagaan og maadjong panglawas kanunay. Permihim sug. Unza gwapa. Happy birthday, ma. Amping kanunay. Love you. Dahil na yun. Ha? Nakaroon ka? Magtimok-timok ako karon. Kaya. Ang di lang ito karan, di mo kirig. Namingaw na po na rin balik. Luis si Ayana, wala pa ikaduwa. Nung siya gagmatoy, arang kapughad. Eh,